Hello guys, good morning! Maadjong punta ninyo diha tanan og maadjong punta sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug sa mga tao nga asa gipang labot, panglagpot sa Ginoo, maadjong punta ninyo diha. So, for this morning guys, ato na nakita nga tamno nga murag nakasud na mig karne karon. So mani mga naong na mo guys, nga basta makasud ang nagkarne. Maadjong na lang guys, sa isa ka buwan makasud ang mig ngani nga karne. So, nakayani mi karon guys, kay ning agaw kuya ning kuha og 1 kilo. So, mao ni susi sa kilo guys kani. Wala dyan isa kilo sa kaning giihaw karon kay kuan man ni kanang anay, so dapat dyan siya kanang kuanon kanang hulap awan pa una para makuha maluto na siya. So man itong buhaton kung tagtaron na mo nagkuman ikas kaha kaya unja pangaon mi og susunod kaya labi magsud aja. Kita-kits, bye bye. Hello guys. Puhan ni siya. Trapuhan kay na mga virus sa mga pamilya, marang virus. Sa alam na ako unggoy. Ano pahugas ni Ihid? Tato na guys. Sa alam guys. Natagtag na. Ano ba kayo? Ano ba diha? Tara guys, oh, sa alam natagtag na. Kapos natagtag guys. Amas Ihid lang. Superman. Patayan na masama sa tawid. Tignan mo gumawa. Oh my God! Di man ihaid, oy. Wow! Di man ihaid. Stay your own doon. Sabi, makita na ako. Makita mo. Kita pa mo. Hey, girl! Go, go. Ako na lang. Nice. Ato gawin. William! Ang ano magsama-sama. Hawa, diha kay maigo mo diha, maigo. Ang kumagi. Ato, ato. Na, kita. Hamag karit na tayo, bi. Turong ng karit. Kari bakar yun kay kari gadawat asundang. Bawa gigamit di siya, uy. Uy, sa aman ni. Uy! Kari mong na, muli na akong pilit. Ano? Sige, bigyan mo. Kurang pa yung kata. William, tabay silang dakaw. Di ba yung karang balak pa? Ilagay. Halo ang papa, dali ba? Hawa yan, kay maigo malagpot rabag ni kay ako. Ligo ko kanan. Liw na. Hawa diha ba? Maadto ag sundang larot. Tanggal na rin po. Matanggal lagi na na. Bahala ka diha. Para dito mo na. Oh, ano? Karet yam kahog mi sa yam karitso yam. Kami din na tayo. Tamas tayo di ay. Kung sa oni nga grabing kahiya ka adso. Wow, kung ay na.
man na jud guys, ug tad nato karami pila pud ka oras tad kami kay akadyo kay anay man di ay so niuan pud. Ha? Pwede gusto mag-uwan, malas ug adto mga naghihaling to guys kana kay ato pang pakuon si sa arong kuan siya maron ginamagahi ba nagluto so ang pakuon to taon na taon iluto mo balik para jud sa mga bidgahi nag-ingkib na to tang-tatong ipo man ang ato tarong jud luto silid pod silid ka adto so unta lang mo ko itiwas ng vlog guys kay ato silid po masilban wala tay laing vlog so kita kay sa taon daw sa pahitabo so let's go. A few moments later. So pila ka minutes guys ato sa sujang anon kanang nagipaughon sa guys ba so ang gamit pero kay kaha raman ang gamat kaha ra kay kaning isang kalirong higason na ang alaman ning lutuanan unja atong labawan kayo sa pagnipon tigo matanggal pagnipon naman dya naghubas sa tubig guys ato na siyang lutong utro kay arong humok sa kaadyo so maghuwat na og mga siguro mga 1 hour lamang po 1 hour siguro ito guys 1 hour kaya para sigurado dyan nga humok so ato lamang pataon so atong abangan naman dyan. A few moments later. So karon atong tilawan So hello guys. So karon guys maligo ta og uwan. So let's try nga mag-uwan maligo ta. So karon kay hira makay lipak. So kung sa puta maglipak-lipak guys manang maligo ta og uwan karon. Let's go. A few moments later. So guys, naikilat ko daw kadyo. May makilatan na dani, marino. So aras na magpabon guys, naikilat. So salamat sa magtanaw. So bye bye. Maligo sa bigas na marami pa kaguan. So it's time to show the little air. So bye bye.